sumalabot sa lawas mo, kahapos kong sakit, kiantos mo, kaluwasan, o kaayuhan na ang ko. Sa tulo kong korona mo, nga ginasok sa imong ulo, ni dahili, hamilin mong buko. Matag sa maglabot sa lawas mo, kahapos kong sakit, kiantos mo, kaluwasan, o kaayuhan na ang ko. Hello, good morning everyone. Live ta kadiyot mubo ra ni igsoon atong live igsoon dili kay ni siya taas mao nang dili kay ko mag shout out no, pasensya na mo. Kay busy jud kay mirong adlaw kay kabalo na mo igsoon mauron ang special day sa among anak si Itske no. Hans Caleb mga igsoon nangutana nganong ang iyang ngalan Hans Caleb. Caleb, okay na siya igsoon, it means that God is gracious and faithful. Nana siya sa Hebrew word no, Hans Caleb. Itske tungod kay my wife before dito siya na buntis sa Hong Kong igsoon, second time nga nangadto mi no. So since birthday ron niya igsoon, ang ako ang topic karon igsoon is naay kalabutan sa atong mga anak or sa mga bata no, mao na akong topic karon no. So ako sa ni i-share kamo sa da igsoon, i-mention inyong mga higala igsoon sa comment section, labi na katong mga ginikanan no, labi na katong mga naay anak igsoon, ug sa mga padulong pamagminyo mga kabatanunan padung magita maminyo igsoon, di man gyud nakalikayan no, di man gyud nakalikayan nga anha tang tanan padulong, at least naa mo'y idea may tungod sa inyong mga anak no. So mao ni akong topic karon about sa atong mga anak, about sa ginikanan ilahang relasyon sa ilang anak or unsay himuon sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak or something ingana bitaw mga igsoon. So mao na atong topic karon since today is the day big day ron igsoon sa among anak, 8 years old. So mao ni i-relate na ko akong topic sa among anak, sa atong anak. Amen. So tanawon ako murag daan sharing nako. So dili kay ko ingon nga magsigi og kanang kuan ron no, magsigi og tawagan na, magsige og shout out tungod kay busy kay Mixon after ani nagdali dalikit ra ko kay madto mig school kay natay gamay nga snacks ba para sa mga classmate ni Itske. Anak man na mga bata malipay man dag mga snack no. So nagprepare na ni akong wife diri, mao nang moadto sad ko after ani no. So mao na mga igsoon nga dili kay ko ingon nga magdugay no. So anyway, salamat sa inyong higayon nagpaabot mo nga mag-live ta, and I always declare and pray. Ganina nagampo na ko ninyo mga followers, mga viewers, tanan nga naani nga page igsoon. Man ako ampo ninyo ganina early in the morning pagmata niya. Permintigin mo. But as always igsoon, ako lang ning balikon nga ako ampo og nga declare nga kamong tanan mga followers diha, viewers, naamo karon sa maayong kahimtang, mayong panglawas, puno sa pabor, protection sa Ginoo. Og labaw sa nanduol ta sa Ginoo, uhaw ta sa Ginoo kanunay igsoon. Amen. So again, our topic for this morning is about the relationship between parents and their children. Okay? So pasensya na mo, i-generalize lang shout outs tanang mga OFW, naka-permanent residents, mga seaman, nagtrabaho sa gobyerno, mga amigo na ako, mga police, military, army, maurom din no, security guard, nasa Bureau of Fire Protection, mga jail officer, mga piniriso, shout out diha, tanan amigo na ko, mga abogado, mayor, mga kuan sa lungsod, kagawad, tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, to all of the viewers right now, mabungahong kabuntagon. Dili kay ko shout out mga igsoon because today, as what I have said, special day ron, lahi ron nga adlaw, busy kay meron. Then after sa school unya igsoon adto mi sa resort dire, also sa resort dire sa Amoa, sa Bohol, sa Kalapi, Panggangan, no, ngaginganlan og job resort no. So adto mi mag overnight, manganta sa Ginoo, hidungan na mo ba no. Kay siyempre kita mga ginikanan igsoon, isip ginikanan unya nakakita ta sa atong mga anak nga nakahibaw ta nga atong anak na naa sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo, nagbinuotan. Di ba malipay ta? Dungog nato mga ginikanan nga makit-an atong mga kaanakan nga nangalagad sa kaytas-an. That is why today big day man ron, birthday man ron sa akong anak igsoon mo na nga
amo sad siyang gipahalipayan ba, no? Pahalipayan sa igsoon aron the more pagid siya magpaduol sa Ginoo. Okay, so dito magdugay igsoon, let's pray. Father in heaven, thank you so much for this another blessed opportunity that you have given to us this morning. Mamalandong na usab kami Ginoo sa imong balaang pulong. But before that, Lord, unas tanan, hinluya mong kasing-kasing, limpyuhi mi Ginoo. Kung na kay makitaan mga butang, wala ka nalipay, wala ka nahimaya, pasaylua mi Lord God. Hinlui ang kinasuluran namo mong pagbati Ginoo. And make us worthy because we know that your word is so holy. Balaan ang imong pulong Ginoo. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon og andam musunod sa imong mga pulong kay diya sa pagsunod na ang panalangin, ang milagro, ang breakthrough Lord God. Bisan pa man sa among topic this morning, i-bless Lord God. Panalangini ang tanang viewers karon tanang nagtan-aw bisan asa nga sulok nining kalibutan, ikaw maga-bless nila Ginoo. Sigun sa tinguha sa ilang kasing-kasing Ginoo. As we listen to your word this morning, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap Ginoo, the manifestation of the Holy Spirit Lord God, ma-feel namo Ginoo sa tanang nagtan-aw Ginoo. And Lord God, again, tagay mi kaalam nga langit doon, kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing mapainobsanon ug labaw sa tanan, willing mosunod kanimo. And Lord God, ikaw lamang among giisa karong ipatas. Wala mi nagpataas pa si garbo og tao reliyon pundok, no, but the only name nga among gi-lift up this time, this morning, is the name of Jesus Christ alone. So Lord, himayaon ka na mo ning kabuntagon. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. Hallelujah. As what I have said, dili ta kayo magdugay so on live ni. Since what ta ka live gabi kay nay mga kakulian busy mi gabi na mi na uli kayo. Praise God. So ang atoang teksto karon igsoon, nani makita sa Juan. Salamat din, shout out to all of the subscribers, mga nag-subscribe ani nga page, mga followers, new followers, welcome kay mo ani nga page. And sa mga wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, ang link sa atong YouTube channel makita sa caption ani nga live igso, no. Nadiha tanan mga live na to, mga videos dali ra makit-an sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohano, no. Free to subscribe. Praise God. So again, ako ding shout out ako mga brad na ko around the world, no. All my brothers and sisters of Alpha Kaparo, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no. Pataas na to ang Ginoo para sigurado ang long live, ang long life. Mga subscribers like this, Justin Lucero Lee, thank you. Tanan salamat kay igsoon ug mabungahong adlaw natong tanan. So this time igsoon, mamalandong na ta sa pulong sa Ginoo. So ang ato ang teksto karon maigsoon ani makita sa 3 John. Okay, it's about, again, that's what I've said igsoon. May tungod ni sa ato ang mga anak. May tungod ni nato sa mga ginikanan ug sa mahimong ginikanan pohon aron namoy idea ba kung unsay angay natong buhaton sa atong mga anak ug unsay gyud maayo nga relasyon nato or unsay angay natong himuon ba nga ang atong mga anak igsoon is let's say mo dako sila nga magdala sila dungog sa atong kinabuhi. Because for me, I believe igsoon duharay mahatag sa atong anak. Ang atong anak igsoon duharay mahatag ang impact sa binuhatan sa atong anak duhara na either ang mga anak nato maghatag nato igsoon og dungog or ang mga anak makahatag nato og kaulawan. Okay? Tungod sa ilang pagkinabuhi. So, ningingon diri si Juan igsoon sa 3 John, no? 3 John chapter 1 verse 4, no? 3 John 1:4 nagingon diri ang balaang kasulatan. Ingon si Juan, paminaw mo, nindot kay mga ginikanan, parents, look at me. Wala nay labaw nga makalipay kanako kaysa balita nga ang mga anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. Okay, ingon si Juan igsoon, no? Ingon si Juan sa 3 Juan 1:4. Ingon siya, wala nay labaw nga makalipay kanako kaysa balita nga ang mga anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining takna sa kabuntagon igsoon, gishare igsoon ni Juan, okay? Gishare ni John igsoon, gishare ni Juan ang butang nga makapalipay niya, nga makaingon daw siya og kana bitong nakapalipay niya maayo nga wala na kunoy sama sa labaw nga kalipay nga nasinati ni Juan igsoon, no? Gipadayag ni Juan igsoon, gi-share ni Juan igsoon, iyang gisulat nga giremind na to nga ang nakahatag jud og kalipay kaayo niya isip amahan, or na wala na kunoy labaw pa nga kalipay nga iyang natagamtaman ingon nga amahan. Unsa man nga kalipay?
Okay? Ang balita daw nga nakadungog siya nga ang balita nga ang mga anak daw niya, ang mga anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. So ang mga ginikanan igsoon na ay kalipay. Ang ubang mga ginikanan malipay nga ilang anak ma-professional. Ang ilang mga anak hanay ang ugma kay tungod ilang mga anak let's say nakabuot ilang pangandoy, ilang mga anak nagtinarong og eskwela, ilang mga anak honor student, honor pupil, or kana bitong nindot ang mahitabo, no? Lain-lain og kalipay ang ginikanan para sa ilang mga anak. Lain-lain og kalipay ang mga amahan sa ilang mga anak, ang inahan sa ilang mga anak. Apan igsoon si Juan, ningingon siya, wala nay sama sa kalipay nga iyang nasinati sa dihang nakadungog siya sa balita nga ang iyang mga anak igsoon, ang mga anak ni Juan igsoon, naglakaw sa kamatuoran. Amen? Maatod pa ni Juan igsoon, alagad sa Ginoo. Ingon si Juan igsoon nga, wala na isama sa kalipay nga akong nabati karon sa diyang nakabalita ko nga ang akong mga anak naglakaw sa kamatuoran, nagsubay sa kamatuoran, unsa man na, nangalagad sa Ginoo. Nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, nagsubay sa plano sa Dios, nagpagamit sa Ginoo, ning surrender sa Ginoo igsoon. Nagpahimuot sa Ginoo ilang binuhatan. Mao daw nay kalipay ni Juan. Si Juan usa ka amahan ug niingon siya, gibalita ni Juan nato, gipadayag ni Juan nato, gi-share ni Juan nato ang kalipay igsoon nga walay sama sa kalipay nga iyang nasinati, walay labaw kuno sa kalipay nga iyang nasinati. Kundili ang katong nabalitaan niya ngang iyang mga anak naglakaw sa kamatuoran. That's true igsoon. Nindot yun na igsoon. No? Bisan ako, amahan ko, kamo diha mga ginikanan, di ba? Way lain nga kalipay nga matagamtaman nato. Way lain dungog nato igsoon. Pinasahi ang kalipay kung makahibalo ka ngang imong anak nangalagad sa Ginoo, ang imong anak nagpagamit sa Ginoo, ang imong anak nagsubay sa kababuton sa Ginoo bisan bata pa. Mapito na si Itske igsoon bisag gibas na kay wala daw angay magwali, wala angay mag-expound og verse. Wala ko'y pakialam nila. Kay me personally, ingon nga man I know, akong asawa igsoon, kabalo mi kung unsay among gitudlo sa among anak, no? Gusto lang mi nga among anak igsoon mutubo, magkadako nga lahi sa ubang kabataan kay nganuman naa siya kadlok sa Ginoo. Miila siya sa tinuod nga Ginoo. Mudako siya, mutubo siya nga nagpagamit sa Ginoo, nga nay alam sa Biblia igsoon. Kay mao nay giingon ni Solomon igsoon, i-train ang imong mga anak. Train up the child igsoon. Ang bata kinahanglan tudluan, ang bata kinahanglan imatuto, ang bata kinahanglan giyahan, ang bata kinahanglan igsoon nga naadyoy maghatag nila og kana bitawng giya, lamdag igsoon para kabalo sila unsay angay nilang buhaton nga malipay ang Ginoo. Ningon na balaan kasulatan ingon si Solomon, the wisest king in the Bible nga i-train ang mga bata samtang bata pa sila. Kay kung mudako na sila maglisod na kagtudlo kay dako naman na musukol na mutubag na. Pero samtang bata pa matudluan pa na, linghod pa guna-huna, wala pay alam igsoon. Mao na niingon ang panultihon, ang mga panultihon sa kalibutan kung ano ang makikita ng bata sa matanda ay naging tama. Kaya ang mga bata igsoon wala na sila'y kalibutan ang uban sa maayo ug dautan kay bata pa, wala pa'y experience, wala pa'y kasinatian. Mao nang ang bata igsoon the best moment nga tudluan ang usa ka tawo kanang bata pa siya. Mao na nga mong gihimo karon igsoon. Mao na nga sakto igsoon. Sakto ang giingon ni Juan. Ingon siya, wala nay sama sa kalipay nga iyang nabati sa iyang kasing-kasing. Knowing nga nakabalita siya igsoon nga iyang anak naglakaw sa kamatuoran. Kay kabantayan naman ako na ning gabalik-balik nowadays ang mga bata igsoon. Labi na kanang nagbasa kung anak igsoon. Daghan kay pero pangutana kumusta ka ang matuto nila sa ilang mga anak, no? Ang mga bata karon igsoon lahi na lahi ang generation karon. Not all pero kasagaran, majority. Why? How did you know, pastor? I know it. Why? Because usa ko sa lecturer igsoon sa mga couples, sa mga families, usa ko nga nagsigig seminar igsoon, and then there are so many parents approach me, daghang mga amahan, inahan, mga ate o kuya ning duol nga ang ilang manghod mauni na ako'y manghod pastor nga bata pa pero mauni ni di na mamasugo mamalikas naman munungo naman pastor ang akong anak pastor kuso adik na kay sa ML pastor unsa may anggang buhaton kabantay mo ang akong anak pastor kamao na mamalikas og mga modern nga pamalikas mga basta dagan
Akong anak, pastor, wala ko nilaing buhat, pastor, magsigilan ni TikTok na impluensya sa iyang gitanaw sa social media. Abi nga igsoon, ang mga bata karon nowadays, grabe ka-addict sa social media. Grabe ka-addict sa cellphone igsoon. Tagsara ka makakita bata ron nga himasahon nagbibliya. Tagsara ka makita rog bata nga nagdaig sa Ginoo. Tagsara ka kita rog mga bata igsoon nga ang mugawa sa baba na Ginoo kasagaran sa mga bata maro nga igsoon karon. Nakoy nadunggan mga istorya sa mga bata. Kanang usay di kalikayan nga magkuha ko sa kong anak. Mga bata gamay pa kay mamalikas. Grabe mga sinultan, bastos, laway, bata pa sila, no? Foul words igsoon below the belt na. Ang mga bata karon ingana mao na igsoon nga kita mga ginikanan igsoon ang pilmiro jud nga eskwelahan sa atong mga anak balay. Atong panimalay unya kita maestro maestra nila. Amen. Kay nga naman igsoon ang ugma sa atong mga anak magdepende og giunsa nato sila pagtudlo karon nga bata pa. Ang ugma nga posible nga matagamtaman or masinati mabatunan sa atong mga kaanakan magdepende kung giunsa nato sila pagtudlo karon samtang bata pa igsoon. Importante na kay ngano man madala na nilang ilang nakatunan karon sa bata ini kadako. And listen carefully igsoon, ang atong mga anak duharay impact nga ihatag sa atong kinabuhi. Ang atong mga anak pohon posible maghatag natog dungog, maghatag natog kalipay, o posible maghatag natog kaulawan, or maghatag nato og kana bitang kasakit, kabugat nga naman, mingdako sila nga adik-adik, mingdako sila nga bisyoso, mingdako sila nga nagsubay sa dautan, mingdako sila nga mga salot sa katilingban, mingdako sila nga badlungon. Di ba masakitan ta unas tanan kung naamay masakitan igsoon nga badlungon atong anak, unas tanan ang ginikanan. Amen. Pero igsoon kabantay ka, imong anak mo dako nga nagpagamit sa Ginoo, imong anak nga naa kanunay halos nagpuyo sa simbahan, imong anak magdako nga buutan kay nay kahadlok sa Ginoo, imong anak mo dako nga nay pagtahod nimo kay unas tanan ning tahod sila sa Ginoo kay ang tinuod mao ni. Kung atong anak igsoon di na kamao mo tahod sa Ginoo, di sad na mo tahod nato. Kung ang atong mga anak way kahadlok sa Ginoo, di sad na mahadlok nato, lipaton ta. Mao na igsoon nga samtang bata pa sila i-train nato. Sakto si Solomon. Ingon si Solomon igsoon nga kung dili nimo matutuon, no? Ingon pa jud si Solomon igsoon sa verse na siya gi-share igsoon, na siya gisulat sa panultihon igsoon nga mingon nga ayaw kuno ihikaw ang bunal, ayaw ipalayo ang bunal sa bata igsoon. Ang bunal dili makamatay. Maayo jud nga bunalan nato ang atong mga anak igsoon, and then inigbunal igsoon pasabto nato nganong atong gibunalan. Kung tinuod daw natong gigugma atong mga anak, bunalan nato kung marasa. Tanawan ang ubang mga bata igsoon nga mga spoiled, mga bata karon nga mao na mi-control sa ilang ginikanan kay bata pa di jud bunalan, pauyunan, labi na kanang mga dato, mga naay kwarta, no? Hatag diri, hatag dito. Kada ingon sa anak, ma pa mao ni pa, hala ihatag tanan na spoiled hantod wa kabantay pagdako hantod karon gi-control na ang mga ginikanan, hilak-hilak ang ginikanan hangtod ning adto na igsoon ning na impluwensya na sa kadautan kay ngano man every time nga mangayo ang mga anak ihatag man sa ginikanan kay naay ikahatag sayop na igsoon. Kita mga ginikanan kung kabalota makadaot ayaw itulirit. Kita mga ginikanan kung kabalota nga in the future makadaot ni sa anak ayaw itulirit. Kay kita ray maulawan ini kadako, kita ray magsaper ini kadako, maulawan ta kay nga atong anak mudako nga kriminal, ang atong anak mudako nga badlungon, ang atong anak igsoon tos prisuhan, ang atong anak igsoon mudako isip salot sa lipunan igsoon kay nganuman mga badlungon. Mo na igsoon nga karon pa lang daan bata pa kung kabalo ka nga ang kanang imong itugot sa imong anak makadaot in the future ayaw itugot, ayaw itulirit bisag ginagmay ra igsoon pero kabalo ka nga dili maayo ayaw igsoon. Pero kabalo ka nga makaayo itugot igsoon. Ingon si Juan igsoon tong atong teksto ganina, wala nay laing, wala nay sa to ingon ni Juan gyud sa niya pag term ingon siya, wala nay labaw nga makalipay kanako kaysa balita nga ang mga anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. Unsa may pasabutan ng sumala sa kamatuoran? Wala na nagkinabuhi sa relihiyon. Ang kamatuoran si Jesus na. John 14:6 ingon si Jesus, I am the way, the truth. Sa ito pa day mga igsoon, ang gingon ni Juan, wala na isama sa kalipay nga iyang nasinati sa diyang nakadungog siya sa balita ng iyang mga anak naglakaw sa kamatuoran. In other words, ang kamatuoran si Jesus. Ang pasabot ato ni Juan igsoon nga, wala na isama sa kalipay nga akong nadungog sa diya, nasinati sa diyang nadungog nako nga akong mga anak nangalagad ni Kristo, followers ni Kristo kay kamatuoran man no, nagbantay nagsunod sa plano or kabubuton sa Ginoo igsoon.
naikahadlok sa Ginoo mao ni karon igsoon, mao ni giingon ni Juan. Lami dungog nato. Nindot pamation pamalandungan nga atong mga anak igsoon, panalangin sa ubang mga bata, panalangin sa ubang mga batanon, tungod kay lahi sila, wala na nga adik na nga buang anang mga disko nga pag-uli nagsuka-suka sa kahubog, nindot pamalandungon igsoon nga ang mga silingan ngon kanar bang anak ni kon di jud na laagan, di jud na moadtog kahilayan, di jud na maglaag-laag og unsa diha nga mga kalingawan sa kalibutan, nagpuyo ra jud na sa balay. Ang nay bawaan na no kanang anak ni kuan ba magsigira nagpaminaw daw og mga kantang pangginoo, magsigira na nagampo, magsigig basad Biblia, wa jud ko kakita na naglaglag, di ba? Nindot kayo panalangin atong anak sa ubang mga anak ngano man kay naay Ginoo. O kita sa mga ginikanan, dungog na to igsoon. Dako kayong dungog na to nga kabalutang ang atong mga anak. Wa nag-apil-apil sa mga kalingawan rin kalibutan, mga kalibutanong kalipay. Wa nag-apil-apil sa kahilayan. Wa mag-apil-apil mga tagay-tagay, bisyo-bisyo, unsa man diha nga mga uso sa kalibutan. Kundi ang atong mga anak naara kanunay nakapokus sa pag-eskwela, sa pangginoo, magpaggamit sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo, mga buluhaton sa Ginoo, aktibo, pirting lamia, paminawon kung ingana atong mga anak. Maunang makabless igsoon. Salute sa mga ginikanan nga inyong gigiyahan, inyong gidasig ang inyong mga anak nga moduol sa tiilan sa Ginoo. Salute to all the parents who are watching this time nga inyong gigiyahan, inyong ginikanan. Inyong mga kaanakan nga kana bitong mahimong aktibo sa church, aktibo sa pagpangalagad sa Ginoo, aktibo sa ilang relationship ni Lord. Salute sa mga ginikanan nga inigmata nila ilang pukawon, ilang mga anak-anak, basa nag-Bible. Imong Bible reading kumusta? Tagaay kog bersikulo. Tambong mo prayer meeting, tambong mo Bible study, simba mo, sayo mo, ayaw palitlit, paggamit mo sa Ginoo. Salute sa mga inanganang ginikanan na igsoon. Nga naman, kay kung ingana atong buhaton sa itong mga anak, dako kay posibilidad igsoon nga ang atong mga anak bata pa na batanon, mudako nga nay kahadlok sa Ginoo, ug mudako na nga maunay maghatag natog kalipay, maghatag natog dungog, maghatag na igsoon og pinasahi igsoon nga kalipay igsoon nga makaingon ka, wow, kanindot lang tawon akong anak nagpagamit sa Ginoo, kanindot lang tawon akong anak wa nagapil-apil ang mga kahilayan sa kalibutan, no? Kanang mga hudyaka, mga hubog-hubog unsa, nindot kayo. Ikaw sad nga parents proud kay ka kay ngano man. Una ang gudstanan ana igsoon adto na ihapak sa ginikanan. Majority sa reaction sa mga tao sa palibot moingon na tungod kay maayo mangguna pagtudlo sa ginikanan. Tungod kay mao mangguni ang ginikanan ana grabe ka dasig pud sa Ginoo, duol sa Ginoo ba niya. Siyempre kung ang ginikanan duol kay sa Ginoo, mao po na gitan-aw sa mga anak no, kay lisod po kay magiyagiya ta sa tong mga anak paduol sa Ginoo pero kita layo sa Ginoo. Lisod po kayo igsoon kung atong badlungon atong anak ato ang tudlo-tudloan pero kita mismo igsoon dili ta maayong ehemplo. Kita we parents are first and foremost, muset ta og good example para mahimo tang blessing sa atong mga anak. Kaya itong mga anak igsoon dili po na musunod nato, dili na mutuo nato gatong badlungon. Digir na maminaw nato igsoon kung kita pod nga mga ginikanan, mga badlungon, kita mga ginikanan mga lulong sa mga kadaot nga bisyo, kita nga mga ginikanan dili maayong ehemplo sa mga anak, dili po na mutuo nato. That is why I encourage all of the parents who are watching this time, kita mga ginikanan unas tanan, maayo tang ehemplo. Panalangin atong binuhatan sa itong mga anak. Duol ta sa Ginoo. Kita may una. Amen? Kaya ron sundon ta. Amen. Ana na igsoon. Kay nindot kay igsoon nga atong mga anak giyahan na to. Imagine, unsay giingon ni Juan. Si John igsoon, usas alagad sa Ginoo. Ingon siya, wala na isama sa kalipay. Wow. Nga iyang nasinati sa diyang nakabalita siya ng iyang mga anak naglakaw sa kamatuoran. Naglakaw sa kabubuton sa Ginoo. Naglakaw nga naikahadlok sa Ginoo. Naglakaw nga nangalagad sa Ginoo. Nagpagamit sa Ginoo sa church. Nasa worship team mga akong anak. Kusog na mawali akong anak. Kanindot anak. Kay tanawang mga bata ron igsoon. Igsoon tanawa. Kabantay mo. Bisan asa kung muadto igsoon. Nadyo ko'y daghang nabantayan. Mga batanon nga na makita ko nasa plaza. Ang uban na sa pantalan, magsigig TikTok, magsigsayaw, sigig grind. Kung laki ng mga batanon karon, makita mo dito, nga laki dyan, no? Mauna mga igsoon nga rare kaayo ang mga batanon karon nga naa sa Ginoo. Mauna nga karon igsoon ako mong gidasig, mga parents. Depende ra na nato, no? Ang sitawagan na ang future sa atong mga kaanakan, no? Ang ugma nila or ang ilahang posible nga may tabo in the future nagdepende na sa atong paggiya nila karon, pagtudlo nila karon igsoon. Amen.
Mao na igsoon nga kabantay man siguro mo akong anak igsoon bisag gibas ni igsoon malipayo ni siya. Ako ning gitrain karon lang busy kayo siya mo kabantay mo nga dili na kayo siya perminti nga mag-share, mag-expound og bersikulo kay akong bata po igsoon at the same time namo ko ni siya sa science class unya ang science class kay akong nabantayan murag mas taas ang ilang kuan balisod siya. Kunya, grasya sa Ginoo akong anak napilian sa ni sa honor. So mao na nga kani akong anak igsoon seryoso sa pag-eskwela, mao na nga busy siya sa pag-eskwela tuon na. So ang iyan lang gihimo, permente igsoon nagbasa siya Bible, nagampo. Wa ginanawa niya, pero kanang mag-expound siya pareha tong wa pay klase bitaw, napanagsaan na niya karon igsoon. Pero mao lagi na gitrain jud na namog maayo siya nga nasa Ginoo igsoon kay ako na ning gibalik-balik igsoon kung ang atong mga anak, kung ang atong mga bata igsoon aduna na sila'y kahadlok sa Ginoo. Aduna sila'y respeto sa Ginoo. Aduna'y pagtahod sa Ginoo. Diha pa na sila makabaton og kahadlok og pagtahod nato. Apan kung ang atong mga anak igsoon walay kahadlok sa Ginoo, walay pagtahod sa Ginoo, mangilad na nato. Wa po nay kahadlok nato. Lipaton rata na wa nay pagtahod nato. Why? Because in the first place, wala na sila'y kahadlok daan sa Ginoo. That is why it is so important for us, mga parents, to guide them, to lead our children to God. Amen? Ako ning balik-balikon igsoon because our children's kisa man na gika na sila sa Ginoo nya para po na sila sa Ginoo. Amen? Mao na nga ako ning gibalik-balik igsoon ang pagpanday, pag-build up sa future sa atong mga anak. Magsugod una diri sa panimalay og kita may una nilang instructor, kita may maestro og maestra nila, kita may magtutudlo nila, secondary ra ng mga teacher nila sa school. Kita gyud dapat. Amen. Diri na kay ngano man atong mga anak kabantay ka karon lahi na kayo mga bata. No? Ato silang gitudluan diri og tinarong pero kabantay mo inig-uli gikan sa school naa sila mga expression nga naibaluan nila nga nakuha nila sa ilang mga classmate. Kay ngano man majority pod karon sa mga classmate nila igsoon usahay ang uban mga badlungon. Mao na igsoon nga ang tinuod jud nga maestro ug maestra sa atong mga anak kita gid sa diri sa balay no ato silang tudluan pahinumduman giyahan ato silang sultian og unsay mga butang nga wa nalipay ang Ginoo unsay makadaot in the future ug unsang mga butang nga bad bitaw nga bad words ano among anak among gitudloan na igsoon mao na nga akong anak igsoon makadungog siya og mga pamalikas sa akong classmate aw sa iyang classmate daw masoko siya, huy, di man na mao, makurat siya, masya, kaya naman, diri sa among panimalay igsoon, walay balikas madungog diri, walay mga bad words, mga bastos, mga laway nga madungog diri sa panimalay. Mao na nga, makurat ang akong anak nga sa school, nasa madunggan sa iyang classmate nga mao ni, kunak sagdi lang na niya, abadlunga, igna bad words na di malipay ang Ginoo anaon na mo. Again, igsoon, ang atong mga anak in the future, duharay mahatag nato nila nato either makahatag sila nato og kadungganan or makahatag sila nato og kaulawan. Aron dili sila makahatag nato og kaulawan in the future karon pa lang daan uban sa tabang sa Ginoo. Ato silang ilid sa tiilan sa Ginoo giyahan nato. Og nay uban diri mga parents nga inyong mga anak karon dagko na badlungo na. Nakoy ihatag nga tips niyo igsoon. Kung imong anak karon badlungo na, bisyoso na, sa panahon nga matulog na imong anak ayaw katulog ilihans. Yes. Ilihans iampo. Iampo nga Lord, kay it's biblical ang mulihans. Naana sa Biblia igsoon nga mulihans ka pwede ka mo pandong, no? Samtang matuog imong anak iampo. Lord, I pray for the bright future nga giandam mo sa anak nako. Lord, I pray nga kaning bataa karon palahubog pa ni adik-adik ni. Bugoy kay ni gibadlungon wala nimo simba pero Lord usa ka adlaw madakpan nimo ni. Usa ka adlaw Ginoo uhawonis ka matuoran. Usa ka adlaw Ginoo nanani kahadlok nimo mga lagad ni nimo Ginoo. Muduol ni nimo Ginoo. Lord, I pray nga create ka og senaryo Ginoo nga why choice ni akong anak kung dili mo duol nimo ana iampo ilihan si imong anak samtang matulog igsoon kung di madag istorya. Amen. Kita nga mga ginikanan dako kay tagtulubagon pud sa Ginoo og giunsa nato pagdisiplina pagmatuto atong anak. Atong mga anak igsoon pwede na dili mataw. Ang atong mga anak igsoon pwede na dili mo tungan ining kalibutan na dili mahimugso pwede na malaglag mga nanay sa inyong taguangkan pero gitugot sa Ginoo. Grasya na sa Ginoo. So atong tulubago na mao na gasa na sila igsoon precious gifts from the Lord. That is why we parents kinahanglan nga ato silang matutuon, ato silang disiplinahon sa Kristohanong pagdisiplina, no? Dios nun nga pagdisiplina og ato silang dalhon
giyahan padulong sa tiilan sa Ginoo. Kaya ako naning balik-balikon, duharay impact nga mahatag nila nato in the future. Either maghatag sila natog kadungganan or maghatag sila natog kaulawan. Amen. Atong hinumduman ang giingon ni Juan Igsoon, ingon siya, walay lain nga pinasahi nga makalabaw sa kalipay nga akong nasinati karon. Sadyang nakadungog ko sa balita nga ang akong mga anak naglakaw sa kamatuoran. Wow! Pirting ninduta, Igsoon, paminawon. Pirting lamia ang pamati kung makabalo kay mong anak may nadlukon sa Ginoo, naglakaw sa kamatuoran, nagpagamit sa Ginoo, sigig simba, daghan kay memory verse, nagsigig maayo na kay mo ampo. Ang anak Igsoon bisag public wa nay pakialam. Bisag pila pa na kalibo ng mga tao diya mo ampo gina siya sa pagkaon, di na mauaw kay gitrain na mo diri. Ingana Igsoon. Amen. Again, si Solomon ning ingon pod, bata pa yung anak i-train. Kay inigdako ana di na niya kalimtan ang gitudlo nimo. Kay ngano man nanamay na input sa ilang unahuna nga mga butang nga makaayo, mga Bible verses ug mga pulong nga makahatag nila og bitawng hayag nga ugma ilan ang hinumduman in the future inikadako nila. So in that way ang atong mga anak Igsoon maghatag nato puhon og kadungganan, maghatag nato og dungog, dili maghatag nato og kaulawan Igsoon. Kaya ako naning balik-balikon Igsoon, unsay may tabo sa atong anak, ari na hapak nato ang impact mga ginikanan. Buotan natong anak tungod na kay ang ginikanan mao na badlungon to ang mga amahan ug anahan na maom ko na mga sugarol, mga ana, mga badlungon pod, mga palahubog, di ba? Kabantay mo impact sa parents. That is why parents listen. Let us set or magset ta og good example sa itong mga anak. Kay unas tanan before na sila musunod pod, gitan-aw nila ang atong pagkinabuhi. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your message this morning. Salamat Ginoo sa imong mensahe gipahinumduman mi nimo Ginoo about sa among anak. Ang among mga anak, Lord God, precious gifts na gikan nimo. So Lord, kami mga ginikanan, I pray nga amo jud silang matutuon nga uyon sa imong kabubuton. Amo silang disiplinahon sa Dios nung pagdisiplina ug labaw tan amo silang giyahan paduol sa imong tiilan Ginoo. Kami sad mga ginikanan, I pray to all of the parents who are watching this time nga mahimo ming maayong ehemplo, mahimo ming role model, good example sa among mga anak. Kay nasayod mi Lord God, dili sa mi basta-basta Ginoo tuuhan sa among mga anak kung kami nga nagiya nila mga badlungon pod Lord God. So Lord God, unas tanan, I pray first and foremost kaming mga parents Ginoo, duol mi nimo, uhaw mi kanimo ug mahimo ming panalangin sa among mga anak kay maliwat jud ang among mga anak Ginoo. Dali ra sila mutuo na mo kung kami mismo Ginoo mga nagset og good example kanila og panalangin sa pananaw nila. And I pray to all of the parents right now kung naaman sila yung mga anak, mga badlungon, Lord God, I pray Ginoo nga ang ilang mga anak usa ka adlaw Ginoo mang uhawon sa kamatuoran, makigistorya kanila Ginoo sa paagi nga makasabot sila. I pray Lord God nga ilang mga anak magset ka og scenario or situation nga ang ilang mga anak muduol kanimo Ginoo. Lord God, you're a way maker. Bisan imposible sa amo ang mga ginikanan ang pagtudlo sa among mga anak, labi na kay dagko na sila karon, lisod na tudluan nanay prinsipyo, but Lord wala imposible nimo. Kung ikaw mo lihok, walay gahi nga kasing-kasing nga dili madugmok, kay diha kanimo Ginoo wala imposible. So Lord God, thank you. Thank you for the message. Sa imong pulong Holy Spirit, salamat sa imong presensya. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, among giangkon ang kabag-uhan sa among mga anak. Among gi-claim Ginoo nga among mga anak mutubo, mudagko Ginoo nga nay kahadlok nimo, mga lagad nimo. Ang among mga anak mahimong maayong ehemplo. Ang among mga anak mga lagad ug tinud-anay kanimo, magpagamit kanimo. We claim that, Lord God, in Jesus name. Nga ang tibuok panimalay namo magkahiusa mi nga mga lagad kanimo uban sa imong tabang. Thank you Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong manluluwas. Amen. Amen. So again, Igsoon kadiyot ra ta, wala kay ko nagpray about sa gunsa diha kay gisiguro na ko ni nga topic about sa atong anak tungod kay today is a big day sa among anak Igsoon kay birthday niya. So karon ning sinyas na kong asawa Igsoon kay mga dito na daw mi. So that's all for this morning. See you again later. Maningkamot ko bisan busy, maningkamot ko nga maka-share sa pulong sa Ginoo. Ang akong pag-ampo nga dili ni matapos rong adlaw nga di mo i-bless ni Lord. Amen. So thanks everyone. Akong ibalik ang himayog dungog sa tumbuhi nga Dios. Keep safe, ampo, amping, abante ta kanunay mga Igsoon. See you next time. To God be all the glory again. Keep safe everyone. Salamat mga subscribers, mga viewers.
Thank you. Namos akong prayer. See you later.